Ulmay ato. Patuli ako sa ungkol. Patuli. Kapisot pa. Oh. Agad. Alay, wow ko na ako sa mga. Kumar pilay, mo man banabana nimo madaya pa siya ka sa ato ini kutsilyo. Dayaw ton. Tara. Aman ni bayay. Ako meron kan hiyon. Oh sige kamo ra kay ari kay lisod na ako to. Yang mata. Aman dire patuli. Aman dire patuli diri ah. Ay, tara ubani ko. Tinugay nang patuli. Oy. Nara na ako patuli kol. Si may magpatuli. Ikaw o siya? Ari, Siya. ko patuli ko kol. Pili mi dad. 5 na lagi. Uy. Sabi na kagulang. Omo, o kayo naon nimo kol pagpatuli. Di gamay, di dako. Wala pagkita din sa imong kuan kaya ato na tanawon kung ano na kara ano na. Wala. Kita ipagkita. Aman. Itong kol. Pentaray na ko pangadyo kay kuan pa may ni miso pa may ni. O si unaw na ni or may unawon. Datong gahi ato naon kay mangangoy na ako sundan. Sorry pa nay. Pila ba ta kabukutin mo? Dari pa may isa patuli ka buhok. Ito ni mutin na kay makabaka. Kung matapasubraan pa pag imo. Yaman mo kuan sa Manating-anting. anting-anting ba kung there sir ba? Oh, sige sige. Pili ara kan diri kol, jangan pa may ilain. Ang pinakadako ato na. Ah, pinagdako. Dari pa may isa. Kasi gawas na grabe man to. Grabe magtaguti naman ka. Kung na yung sinyalis kol ng mga anting-anting mga Pinakamaguyang na dumaw ta sa unahon. Dari may isa. Yaw pa isa. Oo. Ito. Na siguro yung tulion. Okay na natuloy. Hingkod na siguro ini, hingkod na. Yan ilain. Jangan makidulas. Aman pa kita. Ay, dari sa lud. Dari mangutsa. Tagbakos ko manggod kay murag taas-taas. Tidak nautin tag-imo mo nang ikog kay kabaga naman. Umatag siya. Uy, gaway man ton. Iba man ito. Grabe man to kanimal ko. Hingkod na mayon. Tulion. Ani ani dito pagtiwas. Oh, magkita. Nagsubawan magod ko. Sumusupaw. Oh, yan na. Ano mo gamito ng martilyo ini? Sinulo na lagad ko. Inajira ko no. Inajira. Tayo na kan. Butay na sa bawo. Butay na panandog. Ay! Ay! Ari ka gahi, di mabangbang. Awad ko. Ay, daw. Ano ka pagtuliton ko, lo? No. Tulit na. Oh, kira. Puli. Ampun ya. Be, kay tutuan ta magkuan lang mo. Tambay ni siya. Tambay. Ay, dati ko naman ipagtulit mo ko napikas man ng isa. Silong dajaw na ini. Dajaw na? Ay, bakang bata. Balik, di na kang balik, di na. Tuloy naman. Sige.